Ang Ginoo igsuon dili gayud siya mausab sa atong mga kinabuhi. Hangtod nga kita mo tigulang igsuon, ang Ginoo mag-uban gayud kanato sa kanunay. Iya gid kita nga sapnayon, iya kita nga ubanan, iya kitang amumahon sa tanang higayon sa atong kinabuhi. Busa igsuon mo salig gid kita kanunay sa Ginoo. Tud kay siya ang nagbuhat sa atong mga kinabuhi ug siya mag-uban kanato sa kanunay, siya maghatag kanato og tinuod nga kinabuhi ug siya ang magluwas kanato sa kanunay. Isaias 46 versikulo 4. Ako dili gayud mausab bisan pa hangtod sa inyong pagkatigulang, og pas-anon ko kamo hangtod nga ubanon na kamo. Ako ang nagbuhat ug ako ang mupas-an. Ako ang mudala ug ako ang muluwas. Ang Dios igsoon wala gayud nagpakita nga siya nausab sa atong mga kinabuhi. Sa kanunay igsoon ang Ginoo anaa, nagbantay, naguban ug nagtagad kanato sa kanunay. Bisan pa kung ubanon kita igsoon, ang Ginoo anaa gayud kanato sa kanunay. Siya ang mubantay kanato, siya ang nag-amuma kanato, iya kitang giubanan sa kanunay ug dili gayud kita pasagdan sa Dios igsoon. Ug atong hinumduman nga ang Dios mao gayud ang nagbuhat sa atong kinabuhi. Siya gayud ang mudala kanato ngadto sa maayo nga kinabuhi. Siya mag-uban ug magbantay kanato sa kanunay. Siya magpas-an kung unsa ang atong mga palas-anon sa atong kinabuhi igsoon aron kita magaanan. Ang Dios igsoon mao gayud ang mutabang kanato, mao gayud ang maglig-on kanato, ug atong hinumduman sa kanunay igsoon ang Dios mao gayud ang muluwas sa matag usa kanato. God bless sa tanan.